pa jud ko mag-expect. Nadalo na sa day kong Vietnam ni Beatmaster. Sayo kayo, pa-Vietnam na sad. Bintaha jud ning sip-sip ta. Kay iuban ta bisan asa. Pabor-pabor yun yung sip-sip ta, kaya makalaag na sad ta. Vietnam na sad. Ganaan, bor, gwapo kayo. Salamat ba? Tupi. Wala lang, sana gwapo. Grabe jud kay ning laaga amigo. Kay buntag mi ni sa kayo eroplano. Ug naabot mi alas 10 na sa gabi eh. Bantik ando Filipina hayla ando kuhalo eh. Sabday mo ka, kirubuang ba daw o? The plane. If you want to eat dog meat, I'll take you to eat dog meat in Vietnam. Yeah! Okay. Ay nakak, tumuro ka. Tomorrow! Again. Chong koy. Yes! Magkaingnan nyo lang sige katawan na to. I cannot speak. Sa kadugay na muglalis dito sa sakyanan, nadala jud mi niya og kananan. Ug mao na sa didako na mo na problema. Kung unsaon na mo pag-order para makakaon. Guys, diri sa Vietnam, magbase rami sa picture. Gawa mi kasabot kung saan pagbasa na. Guys, nanasay dahon-dahon guys. Guys, tanaway lang tangkong. Di ka mau manghagpat. Tinibuok. Bye. Bye. Naka-taxi lang na no, pero naka Louis Vuitton. Louis Vuitton. Asa yun. Kum na no, kum, Rice? kum, Rice gum. kum. Kam. Kam. Kum. Guys, naabot ra jud na mo diri sa Vietnam og alas 5 na diri, diha alas 6. Advance diha og sa ka oras. Pagkayahaya jud sa mga sip-sip ni Beatmaster. Mo na pag sip-sip mo para kakuyo pumuglaan. Guys, iwan na mo diri og arita mamahaw sa Guys, ga-order mi og sabaw og mao na sad ni. Naay mga tanom mo sa kaning dahon na. Kaon lang tani balak lay gumi. Ila pansit tusluan pa jud nato og pan. Mahaw noy. Kaon ta. Kayawa kung gahit. Legal tuklaw. Okay, guys, mo nila tuklaw ay dahon sa gabi. Nakita tayo dito dahon ng gabi, check natin kung ano to. So meron dito binalot ng dahon ng gabi. Susubukan natin. No. Guys, ngitan na Beatmaster guys. Check natin ang ating food vlogger. No. So guys, karon ang una namong anion kaya ang kaning naa sila daghang iro kuno dire. Lechon iro. Ulo sa iro guys, lechon. Guys, ang karne pagkalami crispy check. Ay, punit man. Basa kayong pagkaluto. Guys, nanatay daghan natagan. Mamili ta og tagaan atong tag 500 GCash. I-share lang ato ang video og pag-register sa ato ang link na nasa comment section.